pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Tanang bisan kalib Sa itong pagsugod mga kaigsona nato ning ablihan sugdan diha sa pagdango pagduol ngadto sa tubong ni Dios. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa iyang paghataw kadaugan ug kalampusan sa atong pagkinabuhi niining adlaw. Magampo ta. dili mausap ang saan mo. Amahan na mo nga Dios ang kagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo nga imo kaming gigiyahan, imo kaming giubanan, imo kaming giproteksyonan. Salamat o Dios sa kadaugan o kalampusan nga among nabatunan, nga amo ang nasinatian o Dios nining adlaw. Amo kang gipasalamatan nga sa among panag-uban karon. Amo na usab nga madunggan mabati o Dios ang imong mga pulog, mga mensahe nga mo'y among gikinahanglan nga maangkon sa amo ang pag-alhagad kanimo. I-bless Ginoo ang among panag-uban ug ako mga kaigsuonan nga mamati niining maong pulong ug mo replay niining maong mensahe. Padayon ka magapan na langit diin makahatag og kalusog ug kadasig kalig-on ang imong mga pulong sa among pagpadayon sa pag-alagad kanimo. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Amen. Dili mausap ang saan mo. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kahayag ko. Maayong gabi, maayong pagiguban ni Roel Lacson, maayong gabi Pastor og ni Pastor Sapri Candelario, maayong gabi Pastor on air nakas sa Shiny FM. Balok Santo Niño Tanhay City. God bless everyone og sa tanang nagsunod sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Ann Gilardis, maayong gabi from Calatrava, Negros Occidental. Si Shirley Tumaudos, maayong gabi og maayong pagiguban ni Pas Rosalyn Aquino. Maayong gabi kanimo diha Pastor na ami naminaw ko diri sa Jordan Pastor. Kumusta mo diha sa Jordan? Si Clifford Kaayon Mendoza, maayong gabi Pastor watching from Valencia City, Bukidnon. Si Regidor Arabis, maayong gabi Pastor. Ang buhing Dios magauban ka natong tanan. Salamat kaayo kay makadungog na pud mi sa pulong sa buhing nga Dios. Si Anib matod pa glory to God Pastor, maayong gabi watching from si Gaboy General si Gaboy dayong si Charlie Tumaudos og si Bing Dandan, maayong gabi si Ann Gilardis, maayong pagpaminaw og si Jerly Salvia Pigalan ug maayong pagkiguban ni Joliando Mateo, maayong gabi, maayong pagpamati. Sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ato karong nga panag-uban mga kaigsuonan, ang atorong hisgutan mahitungod gihapon sa maayong balita. Sa kini kapangutana kung unsaon pagdawat, pagkabaton o pag-angkon sa maayong balita. Kanus unsa may mga pamaagi, unsaon aron maangkon nato, mabatunan nato ang tinuod nga maayong balita.
Kay importante mga kaigsuonan nga maangkon gyud nato ang maayong balita, mabatunan gyud nato ang maayong balita. Mga igsuon ko sa Ginoo, kay ang maayong balita muhatag gyud nig kaluwasan sa mutuo niini. Ang problema mga igsuon mao ni daghan kayo nga mga tao karon nagtuo apan unsa may mga ilhanan nga na ang ilang pagtuo kadtong maayong balita ang gituohan. Mao ni ato rong hisgutan mga kaigsuonan sa ato karong panag-uban kay samtang namalandong ko mga kaigsuonan kay kagahapon wala ko ka-live, kagabi isad wala ko ka-live tungod kay doon ako'y bisita. Kaganina wa gid po ko ka-live kay naghatod ko sa akong bisita. Mao nang wala ko ka-live mga igsoon tungod kay ako sang gihatag ang panahon usab sa akong bisita aron magkaistoryahanay may pag-ayo mahitungod sa ministry nga gipiyal sa Dios sa matag usa. Og akong ipasalamatan ang Dios sa ako ang paghatod sa amo ang bisita dinhi sa ato ang programa mga kaigsuonan. Dili gyud to sa atong programa kay wala na ko mapasod ang time namong duha sa programa. Unya naghisgot mi sa buluhaton or sa ministry ug dunay usa ka damgo kagabi mga kaigsuonan ug dunay panan-awon nga gihatag ang Dios ug kinahanglan nga ako ning i-share ngadto sa ato ang programa diin kining ato arong hisgutan mga kaigsuonan usa kini ka importante nga atong madunggan, atong masayran mahitungod sa dakong pangutana sa ato karong hisgutanan kon unsaon pagbaton, unsaon pagdawat, pagbaton, pag-angkon sa mayong balita. Kay mao ni pinakaimportante mga kaigsuonan nga maangkon mabatonan gyud sa usa ka tawo nga nagtuo sa Ginoo ang maayong balita. Kay ang maayong balita mga kaigsuonan sigurado gyung muhatag og kaluwasan. Sigurado gyung muhatod na sa kinabuhing walay katapusan ang maayong balita. Ang pangutana mga kaigsuonan, tanan nga mga tao nga naminaw og tanan nga mga tao nga nagtuo karon, maayo bang balita ang naangkon? Maayo bang balita ang nabatunan? Maayo ba ang balita ang nakatunan? Mao ni Roy ato rong hisgutan. Tanan bang mga simbahan nagwali sa mayong balita? Tanan ba nga magwawali mga maayong balita ang giwali? Unsa man di ay ang naas maayong balita? Hinumduman nato mga kaigsuonan daghan kaayo mabatunan, daghan kaayo nga maangkon og kita mismo mga igsoon kinahanglan makakita sumala sa gihisgutan nga mga pulong nga ato ang sa atong live. Nga daghan kaitang mabatunan mga kaigsuonan, daghan kaitang makit-an sa ato ang kaugalingon mismo kung moabot na sa atong kinabuhi ang maayong balita. Apan ang pangutana mga kaigsuonan unsaon man aron ang maayong balita maoy moabot, maoy mabatunan, maoy makatunan sa atong pagpaabot sa gisaad sa atong Ginoo nga siya mobalik ning naong sa kalibutan. Tanang bang simbahan mangutana ko mga kaigsuonan kunya pwede ra gyud kaayo mong mutubag mga igsuon dili lang sa nagyud nako entertainon mga igsuon ang mga di gyud na usa nako entertainon ang mga kanang mga request awit makalangit tungod kay ang ako ang gitinguha nga ato ang matagaan og pagtagad ang mga pangutana. Tanan bang mga simbahan nga nagwali sa Biblia mga maayong balita ang giwali? Tanan bang mga simbahan mga maayo bang balita ang giwali? Kay kun maayo ang balita muhatag na nila kausaban, muhatag na nila og kabag-uhan og muhatod na nila sa kaluwasan. Dadon sila sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios nga gibilin dihas balang kasulatan. Mauning ato rong hisgutan mga kaigsuonan alang nimo tanan nga nagwali ma social media man, nag-live man or sa tanang mga simbahan lain-lain magkaratula mga igsuon sa imuhang pagpamalandong tanan bang simbahan nagwali sa maayong balita?
Mga maayo bang balita ang giwali ni ini? Hinumduman nato ha, ang maayong balita mga kaigsuonan nga mabatunan sa tao, muhatag yun og kaluwasan sa kinabuhi sa tao. Muhatod siya kabag-uhan o kausaban, matarong ang iyang pagdumala sa iyang kinabuhi o sa iyang Pinoy-anan. Maunay mabatunan sa mga tao nga nakadawat, nakabaton, nakakaton sa mayong balita. Samtang nga nagpadayon ta mga kaigsuonan, akong gimonitor ang inyong mga mensahe. Kung doon na ba'y tubag, mahitungod sa pangutana kung unsaon aron madunggan, mabatunan, maangkon ang maayong balita. O sigurado ba nga ang tanang mga simbahan nagwali sa maayong balita? Mga maayo bang balita ang giwali, ang gitudlo, ang gishare sa tanang mga simbahan o sa tanang mga magwawali o sa tanan nga nagwali diha sa social media? Mga maayo bang balita ang giwali? Kay kung maayong balita ang giwali mga kaigsuonan, ang gipakita sa Biblia na ay dakong kausaban, mausab ang imong pagkatao. Maunay atong gisgutan sa miagi mga kaigsuonan nga mataw ka pag-usab og muhatag og kaluwasan, malig-on ang imuhang relasyon sa Dios. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Divine sa Banal o maayong gabi, maayong pagpaminaw ni kay Pastor Divine o ni Sister Maricel Henriksen. Ay Pastor, maayong gabi diha og sa tanan nga mga viewers work ko karon, amping sa imuhang trabaho sis. Og maayo nga pagpaminaw sa tanan nga gikan sa Siargao, General Luna, gikan ni Elisadra Hunabangon. Taas-taas gyud. Si Jarly Salvia Pigalan, maayong gabi from Saudi. Og matud pa request goodness of God, dili sa nako na kuanon, kanang dili sa nako entertainon ang mga request ha, ugma na lang. Dili ko ka live siguro sa buntag kay na ako'y gyapoy lakaw ugma, kay na ako'y i-process mga kaigsuonan para ni sa biyahe sa Negros kay sunod semana unya kinahanglan nga ako ng pangandaman tungod kay ang biyahe dili gyud pod siya sayon. Gani akong sa biyahe sa iyang alagad nga nagkuha diri og keyboard o gadget distortion, gihulaman ang ato ang mga gamit diri para sa magpractice sa mga worship team para sa krusada o sa Thanksgiving o sa youth fellowship sa maong simbahan. O kinahanglan ko nga mulakaw ugma para masayran nako kon ako bagyon nga ako bang madala pa ang ubang mga gamit. Mao na nga doon ako'y mga gikinahanglan sad nga lakon gyud. O ugma sa gabi ko makabalik og live. Kaganina di wa ko kayo kasugod og live tungod kay nibisita pod mi sa inahan o sa ginikanan sa akong asawa tungod kay naasay kinahanglan pod namong atuon. Una nga akong gipasalamatan ang Dios nga sa kagabi dunay mensahe nga gipaabot sa Ginoo ug dunay mga pulong nga gikinahanglan nato nga masabtan. Ug usa sa angay natong masabtan mga igsuon mahitungod kini sa mga wali. Kay ang maayong balita mga kaigsuonan atong hisgutan o gihisgutan diha sa ato ang programa sumala sa gisulat diha sa Biblia sa Roma Kapitulo 1 versikulo 16. Ang maayong balita muluwas gyud sa kinabuhi ni adtong mutuo. Ang problema ni ini, tanan ba nga nagtuo ang gituohan mao ang maayong balita? Tanan ba nga tawo nga Kristohanon, born again? Tanan ba nga mga magtutuo, mabatan-on man og hamtong ang maayong balita maoy nabatunan? Maayo bang balita ang nakatunan? Maayo bang balita ang naangkon?
tanan ba nga nagwali, tanan ba nga nagdumalag simbahan, tanan ba nga nagtudlo sa balaang kasulatan, maayo bang balita ang gitudlo? Maayo bang balita ang giwali? Kay kung maayong balita ang natudlo o ang giwali sa tanang mga simbahan, mga igsuon, naagyoy kabag-uhan. Ang tao nga maminaw mga kaigsunan, muabot yun nga to kaniya ang pagtuo. Kung ang usa ka tawo giwalihan og dili maayong balita, mautoy iyang matuuhan. Kung dili maayong balita, mga kaigsuonan, ang iyahang nakatunan, ang iyahang nabatunan diha sa iyang pagpamati, muhatod ba niya og kinabuhing way katapusan? Makahatag ba kaniya og kaluwasan? Itong hinumduman mga kaigsuonan, ang giklaro diha sa Biblia, ang maayong balita makaluwas ni adtong mutuo. Daghan na kayong mga tao karon nga nagtuo. Daghan na kayo rong mga tao, mga kaigsuonan nga nagtuo Ginoo. Apan ang problema, sa diha nga nagtuo ang tao sa Ginoo, maayo ba ang balita ang nakatunan, ang nabatunan? Kung maayo ang balita nga nakatunan o nabatunan, mo resulta og pagkabag-o, bagong pagkatao diha ng Kristo. Na tao diha na sa plano sa Dios. Og tanan bang mga tao nga natao diha sa plano sa Ginoo maoy makita nato diha sa tanang mga simbahan. Mao ni Roy atong utingkayon mga igsuon. Si Mel Sabroso, maayong gabi. Maayong gabi ni Renz Ayuban og maayong gabi ni Michelle Tuko og maayong gabi ni Randy. Dili pastor, matod pa ni Randy Lisondra, dili pastor kay naay mga simbahan nga nagwali og prosperity gospel kuno. Wa may gitudlo nga ang apostol ni Jesus bahin sa prosperity gospel. Okay. Naanay diskusyon diri mga kaigsunan nga ning sulod diri sa ato nga programa mahitungod sa ubang mga kasimbahanan nga matod pa dinhi mga igsuon nga dunay mga simbahan nga dili maayong balita ang naghiwali, kundili matod pa prosperity ang gitudlo o gipakaon diha sa iglesia. Unya kung imong tan-awon matod pa diri sa mensahe nga ato ang nabasa nga ang mga apostoles wa may gitudlo ang mga apostoles ni Jesus bahin mahitungod sa prosperity. Ato ni padayonon mga kaigsuonan kung kinsa tong dunay mga mensahe, ako gyung matagaan og pagtagad. Diri sa ato ang igsuon, okay. Si Elina Putot, maayong gabi pastor, mangutana ko pastor unsa may pangalan imong simbahan pastor. Ako arati kang i-message, i-PM lang tika ana Sister Elina Putot. Ako arati kang i-PM ana. Ako arati kang i-PM pero mas maayo ikaw mo unang message sa ako i-PM lang sa ko onya para maka-reply ko nimo. Si Pas Rosalyn, tinuod jud ka pastor. Mo na nga ingon diri sa uban pang mga igsuon. Ako ang pangitaon ha katong mga message nga mi-response sa ato ang hisgutanan mahitungod sa mayong balita. Good evening pastor, pag-pre-request ako arani nga i-screenshot para ako ang matagad ang ubang mga mensahe. Kininyo hang mga pre-request ako arani i-screenshot. Unya naay atong igsuon gikan sa Naawan Misamis, pre-request milestroke ako arani i-screenshot og si Mel Sabroso inyo mga pre-request ako ra gyud na nga i-save diri. Dili tanan maayong balita matud pa ni Girly Salvia Pigalan. Dili tanan maayong balita ang giwali pastor. Naapod uban
kay igo ra na mati pero wala gibuhat man god igo ra mituo pero wala sa buhat. Maunay usasad nga na matikdan sa atong igsuon, Sister Girly, nga daghan kunong mga nagtuo pero dili maayong balita ang nakatunan, ang gipraktis. Igo rang nagtuo pero dili maayong balita ang nakatunan. Posibilidad nga dunay mga inana ang kahimtang sa tao. Mahinungdan nga dili mahimong panalangin diha sa pamilya. Ang bana wala makakaton, wala magbaton sa mensahe sa mayong balita. Mahinungdan nga dili maayong bana, dili maayong amahan. Niresulta nga irresponsable nga klase sa pagkaamahan. Bisan kung naa siya'y pagtuo. Daghan nga mga tao nga nagsimba karon diha sa ngalan sa Ginoo. Daghan na kaayrong mga simbahan nga na nahimugso sa kalibutan. Ang problema mga kaigsuonan, dili maayong balita ang giwali. Dili maayong balita ang gitudlo. Ang nakatunan, dili maayo sang balita. Miresulta nga ang mga nakatunan sa mga nanimba, dili maayong balita ang nakatunan. Good evening, Pastor. Pwede request og ayaw usiki? Okay. Hi, Pastor. Ako'y mangutana, Pastor, tungkol sa damgo nako, Pastor. Ako og puro patay, Pastor. Unsa buot ipasabot ato, Pastor. Kung maghisgot gani og patay, doon na duha ka klase. Ang patay sa pagtuo or patay sa sala. Doon na may depende na sa imuhang kahimtang sa or sa gipakita sa imong damgo. Ang maghisgot gani kag patay, doon na duha ka klase nga mensahe diha. Patay sa pagpangalagad or patay sa pagtuo, nagtuo pero wala magbuhat, or patay na sa kaugalingon, wala magpasabot nga tuwa na slubnganan. Kundi ang taong patay na sa kaugalingon, wala na siya magkinabuhi sa mga kaibgan sa ihang kaugalingon. But ipasabot, wala na siya magkinabuhing tawhanon. Nagkinabuhi na siyang espirituhanon, nagkinabuhi na siya nga dili sa iyang kaugalingon, kundi sa kaubuton sa Dios. Maunay, ikaduhang mensahe may tungod sa patay. Pero sa ako nang gikaingon, depende sa imuhang damgo, kung unsay kahimtang sa imuhang damgo, tungod kay wala man kaayo nimo gipasabot diri gi-discuss dinhi kung unsa gyud ang kinatibuk-an sa imong damgo, kay matud pa ang imuha lang gi-share diri, dagdamgo ko og puro patay, Pastor, unsa may buot ipasabot ato. Doon kung magdamgo ta mga igsoon og patay, sa ako nang gikaingon, depende sa unsa may kahimtang sa kinatibuk-ang mensahe sa imong damgo. Mas maayo tanang tibok mensahe imuhang gipaabot diri sa atong programa. Maayong gabi na ay pre-request ako ra ning i-save ihang pag-umangkon nga past healing recovery. Okay, pre-request sad. Ako ra ning i-save ang inyong pre-request. Si Lia Sismar, dili tanan pastor kay adunay simbahan nga nagtudlo nga supak sa Biblia. Mao dili tanan maayong balita, maong walay kabag-uhan. Okay, atong igsuon nga si Sister Lia namatikdan sad niya nga dunay mga simbahan nga wala magtudlo sa gipamulong or mga pagtulunan nga nas Biblia, kundi nagtudlo sila sa supak sa Biblia. Kanang wala gyud og dili gyud makarga sa Biblia. Ang uban matud pa ni Jerio, si Inday Dorlin, okay, para nako pastor, sa akong kinabuhi maayong jud maminaw sa maayong balita kay matarong gyud kinabuhi og magtuon jud sa pulong sa Dios.
Mao ni iyahang namatikdan. Maayong gabi ninyo diha Inday Dorlin. Salamat kaayo sa inyong pagpaambit. Ang usas ato ang igsuon nakamatikod siya nga kung ang tao maminaw gyud sa maayong balita, naagyod kausaban, mamatarong ang kinabuhi o tinahan lang gyud nga magtuon sa Biblia. Ang problema mga kaigsuonan mao ni ang ato rong hisgutan. Tanan ba nga nagwali? Tanan ba nga nagtudlo og nagdumalag simbahan mga maayong balita ang giwali? Maoroy ato orong hisgutan. Kinsa man kaha ang nagtudlo ug asa man nato makaplagan kay ganina mga kaigsuonan dunay mga na naminaw ko og wali mga igsuon sa mga dagkong mga wali di even sa social media. Matud pa nila nagwali siya nga ang iha kunong relihiyon sa una dili relihiyon ang iha kunong gisimbahan sa una mao kuno toy mga baal. Ang ila kunong gisimbahan karon mao na kuno ni tinuod nga simbahan sama sa kinabuhi ni Elias. Mura ba og kanang makaingon ta bang komparison nga kanang mensahe nga dili haom sa Biblia. Kumbaga ang 12 ka mga apostoles, for example, si Pablo nagwali, si Pedro nagwali. Ang mga tao nga magtotoo giwalihan ni Pedro o giwalihan sa mga apostoles, niabot si Pablo. Si Pablo atong hinumduman, ulahi siya nga nagwali sa mga apostoles, unang mga apostoles. Kumbaga, dunay mga tao karon nga inani ang ilang sitwasyon. Sa unang mga tao nga nagwali kanila or nagtudlo nila, ilang gipakita ang sayop. Kaysa ila karong simbahan nga nasudlan, maoy tinuod nga simbahan ug maoy tinuod nga propeta sa Dios. Dili maayong balita ang giwali. Ang giwali mga kaigsuonan, karatula or ang kinabuhi sa tao. Ang giwali, dili maayong balita, ngalan sa propeta ang giwali. Nya ang mga pastor sad, ang mga tao sad nga minaw, amin sad, amin. Namalandong ko mga kaigsuonan, mao man ni ang pananaon nga gihatag sa Ginoo sa ako ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Lord, tagai ko og bag-ong revelation. Ipangutana, na tingog nga nangutana. Tinuod ba nga maayong balita ang giwali sa tanang simbahan karon? Bag-o ning revelation nga miabot sa akong pagpamalandong og sa dihang nag-ampog nangayo ko sa Ginoo. Tagai mi og bag-ong mga mensahe nga mapahaom sa mga mensahe o mga pulong nga imong gibilin sa Biblia. Mga igsuon ko sa Ginoo, tinuod, daghang kayong mga tao nga nagtuo sama nimo, sama nako. Ang ato mang pagtuo, nagsubay ba sa tinuod nga mga mensahe sa mayong balita? Mga igsuon, magbantay ta. Daghan kayong nagwali ron sa social media. Dili maayong balita ang giwali. Kundili ang ngalan sa tao, ngalan sa propeta, ngalan sa ilahang labaw, ngalan sa ilahang founder, ngalan sa ilang karatula. Asa man diha ang mayong balita? Ikaw ug ako, kinahanglan makasabota what is maayong balita, what is good news. Kay ang maayong balita mga kaigsuon, yes, tinuod ang gingon ni Apostol Pablo, mauni ang gahom sa Dios ug mauni mo luwas ni adtong mutuo niini. Ikaw ug ako nga mingtuo sa Ginoo, dapat ang atong naangkon, dapat ang atong nabatunan, dapat ang ato ang kanabitang nakatunan ang maayong balita.
Kay kung maayong balita, mo resulta gyud og bag-ong pagkatao. Manang nangutana ko sa atong programa karon mga igsoon, nangutana gyud ko ninyo. Tinuod ba nga ang tanang mga simbahan, tanan nga nagwali, perti naman daghana ro nga nagwali, daghana kaayo ron nga nagdumalag simbahan, to God with the glory, kay maunay atong prayer kaniadto. Apan ang prangutana mga kaigsoon, wala ba kaha ni masudlig ka ng kalibog? Daghana kaayo ron nga wali mga kaigsuonan, nga dili mayong balita ang giwali. Kung dili, ngalan sa ilahang propeta, bagong propeta. Nainangutana unsa kunoy akong relihiyon. Si Matito Sam, mayong gabi. Mao na nga hisgutag mayong balita, ang gitudlo karon relihiyon. Okay, pastor, nagka-timing na sad ko, ay salamat kaayo sa Ginoo. Maayong gabi, pastor, gikan ni Vilma Garlit, si GC Kabugnason, maayong gabi sa tanan, mga anak sa buhing Dios. Okay. Nangita ko mga kaigsuonan kung kinsa gyoy na ay mga mensahe may tungod sa atong hisgutan. Alang nimo, tinuod ba mga maayong balita ang giwali sa tanang simbahan karon? Tinuod ba nga mga maayong balita ang giwali sa tanang nga nag-lead og simbahan? Nanudlo diha sud sa simbahan? Kay mao man ni pinaka-importante. Samtang nag-ampo ko, Lord, sa may pinaka-importante nga mo makatunan bag-o nga mensahe. Dunay tingog nga miabot mga kaigsuonan nga. Tanan ba nga nagwali, mga maayong balita ang gitudlo? Kay nindot ka ito mga kaigsuonan ang mensahe sa miagi natong live. Unsay naa sa maayong balita. Mabag-o ang tao. Mataw siya pag-usab. Matod pa dinhi mga kaigsuonan, good evening pastor. Kumusta og sa tibok mong pamilya? Ingon diri hulat gyud mi sa imong live kay mingawon gyud mi sa imong programa, ilabi na sa mga awit makalangit. Gikan ni Gina Kamahalan. Si Isay, yes, pastor. Si Brian Bagyo, pastor, maayong gabi. Pastor Tubaga na pastor, ang iyang pangutana unsa may imong religion. Pastor, kay og dili ka motubag, pastor, nakasupak ka sa gisulti sa 3:15. Kanang dili andam sa pagtubag. Kaya sa kunoy ato ako no nang hisgutan kung kasupak ba kuno ta sa unang Pedro kapitulo 3 versikulo 7. Kamu usab 15. Pasidong unang San Pedro, unang Pedro ba ni or ikadawang Pedro? Lantawon nako ha. Ang unang Pedro, lantawon nako. Pasidong gihinuon ni ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing. Malagi ni, himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhata kini sa kalumo og pagtahon. Kung dili kuno ko makatubag, nakasupak kuno ko sa unang Pedro kapitulo 3 versikulo 15. Mangutana ko, tanan bang nangutana kang Kristo gitubag ni Jesus? Ako'y mangutana. Tanan bang nangutana ni Jesus sa panahon ni Jesus gitubag ba niya? Kung muingon kang gitubag, wala ka magbasa sa tibok Biblia. Labi na kaagi ni Jesus. Ang pangutana mga kaigsuonan, unsa may ikatabang kung tubagon ti ka? Alang sa nangutana unsay akong relihiyon, unsa may ikatabang, unsa may ikahatag nga maayo
unsa may maayong ikahatag alang nimo ug alang sa atong mga listener kung tubagon ti ka niining imong klase nga pangutana. Kung di ka katubag, nganong kinahanglan pa man akong tubagon? Dili tanang pangutana mga kaigsuonan, kinahanglang tubagon. Dunay mga pangutana nga nagsamok-samok ra. At tanawa nga kung di ko katubag anang unsa ko na ko relihon, nakasopa ko anang unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15. Ang pangutana, tanan bang nangutana ni Jesus, gitubag ni Jesus? Mao na nga dagahang mangutana nga dili gani magtagad pud sa atong pangutana. Unsay pangutana diri sa atong programa? Okay. Unsaon pagdawat unsaon pagdawat, pagbaton o pag-angkon sa mayong balita. Mao nang nangutana ko, tanan bang mga simbahan nga nanglutaw karon nga miangkon nga sila simbahan ni Jesus, sila ang tinukod ni Jesus, nagtudlo ba sa mayong balita? Kay kung nagtudlo sa mayong balita, dalaygon ang Dios. Ang tao nga gitudluan sa mayong balita, naagyoy kabag-uhan, naay kausaban, nalig-on ang ilang relasyon sa Dios. Mao man gipakita mga kaigsuonan sa miagi nga live nato mga igsuon. Matod pa dinhi, dapat dili religion, relasyon sa atong buhi nga Dios. Naapoy ning tubag. Katong nangutana unsa akong relihiyon, unya naapoy ni sagbat mga kaigsuonan nga nakasopang kuno ko. Mura ba og kanang kaingon ko nga maluoy naman sad ko aning uban ay. Kaluoy pud kayo. Una nangutana ko, unsa may maayong ikahatag kung tubagon ti ka? Inana nga klase nga pangutana. Naagyod pastor naay simbahan nga ang gitudlo propeta, mga karatula o kinsa ba tong nagwali sa ingon ni ani pastor usa ko kaniadto pastor nga makabig sa maling pagtulunan nga muwali sila ray tinuod 3 years pud ko sa ilaha pastor kay tungod sa sige ra ko paminaw, pero salamat sa Ginoo nga sa dihang nagbasa nako sa Biblia nakamata ko sa kamatuoran pastor. Maong kinahanglan nga dunagyoy personal nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Wow, nakadungog mo? Katong nangutanag, what is your religion? Daghan kaayo mga tao, mga kaigsuonan. Grabe kay mutuki og relihiyon. Pero ang kinabuhi ambot lang. Okay ra kung mangutanag relihiyon, natarong ang relasyon sa Dios. Chiri Asidelia, good PM pastor from Davao. Okay. Dako kayo kog kalipay basta live nimo. Dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo. Si Arlene Soyan Trasaris, maayong gabi pastor. Naa ko pangutana, salmo sa imo. Nagdamgo lagi ko sa ako lola ug lolo napatay na. Pakita sila sa ako paagi sa damgo. Umay pasabot. Kanang magdamgo ka sa mga tao nga nangamatay. Nanginahanglan ka karon, naa karon sa time nga nanginahanglan sa ilang mga teaching. Katong mga tao nga naiuna nato, nakabalo ko nga doon na sila'y mga advice, doon na sila'y mga tambag. Nanginahanglan ka sa ilang tambag. Mao nang hinumdumi ang ilahang mga tambag. Hinumdumi ang ilahang mga advice. For example,
na ako'y example ha. Ang atong mga katigulangan kaniadto moingon gyud nga ayaw pagpapasmo-pasmo kay makadaot na. Basi og nagpasmo-pasmo ka. Like that. Or kaha miingon ang mga katigulangan kaniadto ayaw og ligo samtang gikan ka nga trabaho. Ayaw og panghimasa samtang gikan kang nagtrabaho niya usahay mo ana pod ang mga tao nga mura og swito nagkaayo mo ana pod taon o niya lagi kanang mga sana kanang mga tao nga na sports like basketball, boxing unsa pa kuan malagi na maligo malagi ini kahuman. Di ba? Pero daghan ang kaayo ron mga kaigsuonan nga mga tao akong nakaila nga gikang nagtrabaho, maghimasa, gikang nagtrabaho, maligo. Mga igsuon, wa pay 40, nagkurog na. Ana nga kanang mga mensahe nga magdamgo ka sa imuhang pamilya nga nauna na nato. Nagpasabot na nga dunay mga mensahe o mga pagtambag nila, pagmaymay nila nga imong gikinahanglan karon. Dili man na importante religion, importante ato tubagon ang pangutana ni pastor. Mao na tubaga usa akong pangutana. Kay unsa manggoy ikahatag nga maayo kung tubagon ti ka sa imong pangutana. Impalua po dayon ang ilang kauban. Pastor, kung di ka mo tubag, nakasupak, murag magtag-iyag Biblia. Muna nangutana sad ko. Tanan bang nangutana ni Jesus? Gitubag ni Jesus? Sige pangutana unsay relihiyon nga di man unta na importante ang relihiyon pero nahinoy relihiyon maka-imperno kay para sa ako arana walay relihiyon nga makaluwas ang importante relasyon sa Ginoo. Og sa imong isig katao gikan ni Nars Boyan si Gingging Simpron dili tanan pastor ang uban nag-away na gani. Di ba? Nag-away na ang uban. Matud pa ni Sister Gingging. Ingon siya nag-away na gani tungod sa wali nga wala daw haom sa Biblia. Milaylo na gani ko didto pastor. Mao ni akong giingon nimo pastor nga nakasubay ko sa imong programa kay mao kini ang gipangayo nako sa Ginoo. Asa ko dapit maminaw sa pulong sa Ginoo para ako motubo. Importante gyud kanang pulong gyud sa Ginoo atong makatunan. Kay diha sa pulong sa Dios tudluan ka kung unsaon paggamit ang imong baba para sa imong pamilya, not only para sa tao. Ang atong baba tudluan ta sa Biblia kung unsaon nato paggamit para sa ato ang asawa. Kung kamo babay para sa inyong bana. Kitang mga ginikanan para sa atong mga anak para sa atong ginikanan. Maunay unod sa Biblia. Maubanay gitudlo kasagaran diha sa iglesia. Matod pa ni Sister Gingging, nag-away ra. Mga relihiyoso na, matod pa ni Pastor Sapre, mga paresiyo. Naatay mga igsuon diri nga nisod sa to programa nga may pagkaparesiyo o kinaiya. Nga muingon dayon sila dili ni mao si Jesus. Kay ni Jesus anak raman ni kuan Jose katong panday ba nagpatugaran ni nga siya kunoy kuan ang mga paresiyo mga relihiyoso man na kayo. Si Shirley Tumaudos dili gyud tanan pastor daghan na kaayo karon nga nagwali gamit ang Bible tapos ang Ginoo na daw sa kalibutan lain nga kaayo paminaw. Mao gyud. Nagani toy pastor nga nag-live ning comment ko. Kay ang ihang wali wala na. Dili na
pagpataas sa Ginoo, dili na pagpataas sa Biblia, dili na sentro sa Biblia. Imagine na, nakadawat sa pananaon nga nag-ingon ang espiritu nga siya kunoy siya kuno ang propeta alang kunos mga magtotoo para makapaduol sa Ginoo. Grabe ang wali ha. Unya ang mga uban sad, mayo pastor ayaw na tagda. Padayon pastor. Katura po ng white tuon. Wala ko'y religion pastor pero naa ko'y relasyon sa Dios in the name of the Father, of the Son. Salamat sa Ginoo. Kung mauna, padayon. Importante. Natarong ang imong kinabuhi diha sa imong Pinoy-anan. Importante natarong ang imong pagpuyo. Ingon kang maayong lalaki, maayong bana, maayong amahan, maayong igsuon. Kung babae ka, maayong babae. O gini pinaka-importante. Itong inunduman, muatubang ta sa Dios. Muatubang ta ni Kristo. Binuhatan ang tanahon. Binuhatan ang pangitaon. Dili ang relihiyon ang tanahon. Dili mo ingon ang Dios. Gideon, o asa man kang relihiyon na. Nasoksok. Dili mo ingon ang Ginoo nga kun ako mga muatubang nas katapos ang ukmanan, dili mo ingon ang Ginoo sumala sa gipakita sa Biblia, dili siya mangita kung asa ko nagsimba, asa ko nagpailalom, unsay akong karatulag, unsay akong relihiyon. Sultihan ta mo ang gipakita sa Biblia. Kung wala mo magtuon ini, binuhatan. Binuhatan. Atong pinulungan. Maunay tan-awon kay diha tagantihan. Mariano, Santiago 1:26. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong siyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuhan, ug naglimbong lang siya sa iyang kaugalingon. Dali ra kaayo tang giingnan diri nga wala kuno ta ka nakasupak kuno tas unang Pedro kapitulo 3:15. Mao naman ay kasagaran nga himuong ebidensya sa gusto kayong makigdebate. Kapila na ko makasugat anak nga klase nga mga espiritu. Maunang nangutana ko, unsa may maayo nga ikahatag sa akong tubag kung tubagon ako ng inyong pangutana? Dili tanang pangutana to angay tubagon. Maubitaw nang si Jesus. Daghang kay nangutana niya. Wa gid mo tubag si Jesus. Kay wala siya gipadala aron pagtubag sa mga pangutana. Ang trabaho ni Jesus, Lucas, kapitulo 4, versikulo 18-19, wag yun siya mohingon nga, ang Espiritu Santo, aniakal na ako aron pagtubag sa inyong mga pangutana. Ay nang masayod ta ba? Arnel de Poldo Romina, tama pastor, relasyon jud sa Ginoo. Unsaon man nato pagkasiguro nga doon natin relasyon sa Ginoo kung anto ang mga binuhatan hiwi. Di man gani ta kasulod diha sa presensya sa Dios, dili man gani ta kasulod kastunga sa bungtod sa Ginoo kun ang atong binuhatan layo kayo sa kabuton sa Amahan. Salmo 24, versikulo 3 o 4. Kinsa man kunoy makatunga sa bungtod sa Ginoo, kinsa man kunoy makasud sa presensya sa Ginoo, siya nga maayog binuhatan, siya nga putlig hunauna, siya nga wala magsultig bakak, siya nga wala magsimbag Dios. Wala gud siya moingon katong mga tao nga nagsulod aning relihiyon na. Ana nga magbantay ta. Magamping ta. Diri sa tong programa nga pulong mo kinabuhi ko, gisiguro sa Ginoo mga kaigsuonan nga ang madunggan diri nga mga pagtulunan makaayo ug makatabang aron ang atong kinabuhi matarong siya nga tubangan. Si Nurse Buyan, padayon na pastor. Gideon, forward na ta, pasagdi na sige Axel Leon. Padayon sa ko. Actually, ako ang gitinguha
matagad na to ang unsamay atong nakita nga atong matagad ang pangutana sa atong nga programa. BE Pastor, mabati na sab nako ang pulong sa Ginoo. Rex Dongo, good evening Pastor. Sa maayo na pod nga kabihon. Okay. Doon na pagyoy mga mensahe direk. Na ako'y pangutana unsay may tinuod nga bautismo sa tubig sa ngalan sa Amahan, sa Anak. Unsay naas Biblia, tinuod ng tanan. Importante kinabuhi na usa. Natarong ang atong pagdumala sa Panginoon. Mo na pinaka-importante. Lamang doon ay duha ka klase nga bautismo nga angay natong masinatian. Bautismo sa tubig ug bautismo sa balang espiritu. Ang pinganan kayo ang bautismo sa balang espiritu kay daghan kayo mga kuanro. Daghan na kaayon nga mura ba og maayong musilstok. Si Mariel Tampos gigamit ang maayong balita Pastor pero wala gyud gisulti ang tinuod nga mga mensahe nga mauntay mubugto sa sala nga nakagapos pag-ayo sa ato sa tao o mudala sa kabaguhan. Tinuod sakto kaayo. Salamat kaayo sa imuhang pag-share Sister Mariel. Ang Dios naghatod og mensahe alang niining nga maong programa. Dalaygon ang Dios imong kinabuhi. Mayong gabi Pastor. Okay, gikan ni Josephine, si Ero, si Larib, si Lanrib, gikan sa Tawan-Tawan, Kalinan, Davao City. Si Marmar matud pa diri, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita maayo nga maoy iyang tuyo. Kung ana siya Marmar, episode 2 Gis na siya dili episo 2:8. Kanang message nga imong gisulat kanang mga binuhat kita sa Dios tuwa na sa bersikulo 10. Salamat kaayo. Salamat sa grasya sa Ginoo. Mao na sa Episo kapitulo 2 bersikulo 10 ako ra ning giklaro ha. Mao ni mensahe nga mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga mauyahang tuyo alang kanato. Muna nga importante mga kaigsuonan nga madawat nato, makabaton ta ug maangkon nato ang maayong balita. Kay ang maayong balita mohatag ka lawasan. Ang maayong balita mataw kapag usab diha sa maayong balita mga kaigsuonan kanunay labas ang imong pagtuo ug kanunay ka nga makabaton og kalinaw, kadaugan, proteksyon o kanunay kang giyahan sa Dios nga atong gilagaran kung ang maayong balita kanunay natong makatun o madunggan sa panahon nga muhalad ta para sa Amahan. Sa nangutana kaganina mo seryoso kung pangutana ninyo kung tubagon ta mo ako gyud ta mo nga sundon ani unsa may maayong ikahatag kung mutubag ko ana. Kung wala gani maayo ikahatag dili ang ayan nga akong tubag ko. Mga igsuon, ang Biblia ang pinganan, bantayanan. Ang pinganan o bantayanan ngano man. Kung mubasa ka diha sa mga translation sa Googles, layo na kayo ng uban. Perti ng layo Layo na kay discussion. Kay daghan kaayong mga nag-upload nga mga nagkalilain nga mga organisasyon nga kanunay mo angkon. Sige angkon. Doon ay maghisgot og mga doktrina about salvation. Kung imong pisa-pisahon ang mga bersikulo sa ubang mga translation diha sa Biblia nga imong makitaan sa Google, perti ng layo ang uban. Perti ng layo. Ngano man,
Kay dunay mga organisasyon nga nagdiscuss sa Biblia, dili na ang pure nga mensahe, ang komentaryo na ang milabaw, ang milutaw. Dili na ang pure nga mensahe nga maayong balita ang mipatigbabaw, kundi ang komentaryo na. Munang bantayanan, maabot ang panahon mga kaigsunan ang giingon sa Biblia, siradan. Dili ingon siradan gyud ang Biblia. Dili na nimo makaplagan. Even diha sa Googles. Diha sa Google mga igsuon kung imong tan-awon, daghan kay mga nagdiscuss diha nga. Moingon like katong gipadayag kapitulo 12 1 og 6. Nay discussion diha nga ang ila ang gipasabot kuno diha sa woman kanang babae sa langit mao kuno na si Maria. Kung imo nang i-search sa Google, si Maria gyud. Pero kung imong lantawon sa akong Biblia, doon na magyukoy dakong Biblia, nangaraan man ni akong Biblia, dili ang babae, dili si Maria ang gisgutan sa Revelation kapitulo 12. Muna nga kung di ka magtuog Biblia, sakto kay itong giingon sa atong igsuon nga ang pagtuon sa Biblia importante. Muna'y giingon nga kinahanglan doon na tay personal nga pagtuon. Mao bitaw na niingon niingon ang Dios nga to kang Josue. Josue, ayaw kalimot. Ayaw kalimot sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini. Tun-an mo kini adlaw ug gabi ug pagkinabuhi sumala sa tanang nahisulat ini. Pangutana, tanan ba nga tao nga nagtuo nakakat-on sa pagtulunan ni Kristo? Kung maghisgot gani tag pagtulunan ni Kristo perting daghan ang maigo. Tinuod. Kay nganuman daghan kay mga tao nga naglimbong ras ilang kaugalingon. Nga kunuhay nga naay Ginoo. Kunuhay na ay Kristo. Kunuhay sakto ug maoy gitukod ni Hesukristo. Pero ang mga pagtulunan dili kang Kristo. Si Jesus mismo nakasakop. Nasakpan ni Jesus kining klase nga mga tao. Karon wala naman si Jesus, tuan naman sa langit, wala naman siya diri sa kalibutan. Ang mensahe o ang presensya sa balang espiritu maoy naga pamuhat, maoy naga panglihok. Kung naa kay mensahe o pulong ni Kristo uban sa lamdag sa balang espiritu, kay balang espiritu magpahinumdom, mutudlo, sumala sa gipamulong ni Jesus, siya ang espiritu nga makig-uban kaninyo. Unsay trabaho? Juan kapitulo 14 bersikulo 26. Mutudlo og magpahinumdom sa tanan nga gisulti ni Jesus. Ang gisulti ni Jesus muhatag og tinuod nga kabaguhan, kausaban sa kinabuhi sa tao. Una mga kaigsuonan nga pamaagi unsaon pagdawat, unsaon pagbaton o pag-angkon sa mayong balita. Una sa tanan mga kaigsuonan, kinahanglan imtita. Wala tay gisaligan. Una timan ini dili gyud nato mabatunan o dili gyud nato maangkon ang mayong balita kun dili ta imti. Unsay buot ipasabot nimo Pastor Gideon? Actually ang nagpasabot ni ini dapat dili ako. Mensahe sa balang espiritu. Munay dapat nga term nga gamiton. Kay mga kaigsuonan nganong kinahanglan imti ta? Daghay kay mga tao nga naminaw. Pero murag nang espiya ra. Naa sila'y kaugalingon ng pagtulunan. Nanay sila'y kaugalingong nakatunan nga wala sa balang kasulatan.
Maminaw gani tagwali mga kaigsuonan, nya di ta empty. Natay gibalon-balon nga mga pagtulunan nga dili gikasamahan. Dili gyud nato maangkon ang mayong balita. Dili nato madawat ang mayong balita. Mga igsuon, kanunay nga giwali ni Apostol Pablo ang maayong balita. Ang mga mensahe sa Dios. Maubitaw nang si Apostol Pablo, grabe ang kausapan. 100%. Tungod kay gibiyaan niya tanan. Ang iyang pagka-memoro sa Sanhedrin, ang iyang pagkamalulutos, baliktad kayo, siya na'y gilutos. Siya na'y gibugal-bugalan. Siya na'y gitamay. Pero kanang tanan, wala na igsapayan ni Pablo. Basta mawali ra niya ang tinuod nga ebanghelyo. Atong hinumduman mga kaigsuonan, ang pamaagi aron mabatunan, maangkon ang mayong balita, kinanglan imti ta. Wala tay dapat saligan. Kung unsa ka nga klase nga pagkatao, doktor ka, abogado ka, maestra ka, unsa maimong profesyon, kalimti na. Daghan ka ayron mga kaigsuonan nga namati sa mayong balita pero wala kadungog. Daghang nakadungog pero wala makabati. Ang nahitabo, walay kausaban. May resulta nga wala gyapoy kapaingnan. Ang kalautag, kalaglagan, abli sa ilang dalan. Pero bless kayo ka nga naminaw sa pulong sa Dios nga giangko nato wa tay mahimo kung wala siya. Kabantay mo sa giingon ni Jesus, ang gipili kasagaran mga taong walay alamag aron pakaulawan niya ang mga taong maalamon. Gipili niya ang mga taong walay kusog aron pakaulawan niya ang mga taong kusgan. Gusto sa Ginoo nga moduol tang walang-wala. Kay diha sa pagpaminaw nato sa mayong balita, daghan kay tag mga makatunan nga mga pamaagi aron kita mabag-o, panalanginan, malipayon, malinawon, mamaayo, daghan kaayo. Karon sa katapusang mga adlaw na sugod na. Lutaw na ang mga taong abilideran. Muhimog mga milagro sa ngalan ni Hesukristo. Nga ang gitudlo sa Biblia sumala ni Jesus na akay doon na kay authority. Ang mabatunan sa mutuo sa akong ngalan, maghingilin sila og yawa. Itapion nila ang ilang makamot sa masakiton. Maayo sila. Pangutana, maubani ang gipractice sa mga kasimbahanan karon? Maubani ang makit-an nato sa social media nga gitudlo sa mga wali, gitudlo sa mga magwawali? Marcos 16:17. Makit-an pa ba ni sa mga teaching karon sa mga kasimbahanan? Nga ikaw dapat tudluan, ako o kitang tanan dapat tudluan og pahinumduman nga naatay authority. Dapat natong bansayon, dapat nato nga exercise sa panahon nga dunay magkasakit. Sa panahon nga adunay mga balatian nga dili may baw-an sa doktor, walay findings. Dad-a dito na ato ni propeta, dad-a, maayo na. Ngilngig na kaay mga wali karon oy. Layo nang kay Biblia. Manay nakit-an na sa Dios. Munay nakit-an sa Ginoo.
layo na kayo ang mga wali. Manang magbantay ta, magamping ta. Grabe. Samtang naminaw ko mga kaigsunan. Samtang tuapa kuno sila sa ubang mga pastor, tuapa kuno sila sa ubang mga simbahan, murag kuno sila nagsunod ni Baal. Pero sa dihang gidala na sila ni ining maong organisasyon nga naa sila propeta sa Pilipinas. Mao na kuno'y tinuod nga naa sila sa Ginoo. Grabe nga istorya. Grabe. Wa na gyud Biblia. Manang magbantay ta mga igsuon, una nga pamaagi aron maangkon nato, madbatunan nato ang maayong ang maayong balita kinahanglan imti ta. Kanang bitang uhaw ta sa pulong sa Dios. Moadto gani tag simbahan o kaha mo musud ta diri sa atong programa. Kanang uhaw ta. Dili kay musud ta diri sa atong programa makigdebate ra ta. Dili ti ka entertainon. Kay wala ko muwali pag-entertain sa mga taong debatidor. Dili mo Dios nga moingon nga nakasopak ko sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagtudlog nagpahinumdom natong tanan nga nangandoy nga makakaton sa tinuod nga pagtulunan sa mensahe sa Ginoo nga atong gilangaran. Dili nato kalimtan bisan asa ta. Naama mo sa biyahe, naama mo sa gawa sa nasod, naama mo sa inyong trabahoan pangita gyud mog simbahan. Sa dihang mga mangita mog simbahan, siguruha nga uhaw mo sa presensya sa Ginoo. Uhaw mo sa mensahe sa Ginoo. Kay kung uhaw ta sa mensahe sa Ginoo, inigsimba nato niya. Ang mensahe sa Ginoo nga gikan gyud niya, mo'y atong masabtan. Mo'y atong madunggan. Mo'y atong makatunan. Mo'y atong mapatunan. Atong maangkon ug mo resulta sa tinuod nga kabaguhan. Sunod mga kaigsuonan, kinahanglan kung makadungog kag wali, susihas Biblia. Ug sa dihang mo lantaw kag Biblia, mo basa kag Biblia, ayaw kalimot sa pagpangaliw po sa Ginoo. Ayaw kalimot pagampo. Samtang namina kag wali, unya ni pauli kas inyong balay, sa dihang ni pauli kas inyong balay, hinumdumi ang mga wali. Ang usa man gud nakapapobre sa tao sa pakigrelasyon sa Ginoo, mao ni naminaw siya karog wali, pagkahuman wala na'y nahinumduman. Yes, ni adto mog simbahan. Ni adto mog simbahan, ang naitabo, minaw mo og wali, bless kaayo mo sa wali. Pag humagwali ni uli, nisodayon ang mga yutanon, nisodayon ang mga kalibutanon sa nauna, nisodayon ang mga pangandoy nga makapahimulag sa mensahe nga nadunggan na sabdan nga panalangin, na wag tangday ang mga mensahe. Di ba mo man nagipakita ni Jesus sa upat ka klaseng yuta? Nga nagrepresent sa upat ka klaseng kasing-kasing? Adunay yuta nga dalanon, adunay yuta nga batuon, mabaw nga yuta, adunay katulo, yuta nga sagbuton, o ang sagbot tunukon pagyon. Apan adunay yuta nga tabunok. Asa man ka kaha sa upat ka klase nga kasing-kasing. Naghisgot na sa upat ka klase nga kahimtang sa kinabuhi. Or nakinaiya na nimo. Unsa may asa man ka sa upat ka klaseng kasing-kasing nga mao'y imong nabatasan. Mao'y imong na ensayo
samtang naghulat ka sa pagbalik sa Ginoo. Ikaw ray makatubag, ikaw ray makasusi. Persultihan di ka, kung asa ka sa upat ka klaseng kasing-kasing, maunay imong kahimtang karon ug maunay imong padulngan. Di ka kalimbong. Maunang magbantay ta. Moingon ta, ato gyung eksaminon ang atong kaugalingon. Maayo ba ang ako ang kasing-kasing? Naaba ko sa tabunok nga yuta? Kung naa ako sa tabunok nga yuta, ang mga pulong sa Ginoo dili malimtan. Nganuman, mamunga ni. Mumultiply ni siya. Ang pangutana, ni multiply batak ha? Buto sa may buot ipasabot anang multiply. Siyempre, may daghan. Buot ipasabot ang ipakita ang imong batasan na nakod. Ang imuhang kinaiya, ang imong kahimtang nanakod. Nanakod ba? Ang imong nakatunan nga pagkamaayo, ang imong nakatunan nga pagkamalipayon, ang imong nakatunan nga pagkaseryoso na nga lagad, manakod ka. Wow. Mauna nga sa imong kinabuhi mga kaigsunan kinahanglan maminaw kag wali, una empty. Ikaduha, kinahanglan magtuon kag Biblia. Eksamina gyud ang imong kaugalingon. Pangayua sa Ginoo, Lord. Himo ang tabunok akong kasing-kasing. Himo ang tabunok ang akong hunahunag kasing-kasing. Nga malipayon nga modawat sa imong mga mensahe. Hinumdumi ang mensahe ha? Ang mensahe sa Dios mubadlong, musaway, mutudlo, unsaon pag kinabuhing matarong. Dili ta tudlo ag hiwi. Dili ta tudluan og sala. Tudluan ta sa pagbiya sa sala. Dagahan kayong mga tao nga makadungog sa pulong sa Dios, nga ang pulong sa Dios maghisgot na gani, maghisgot na ganig ang Ginoo mapasayloon. Maingon dayon ang mga tao. Na-bless ko sa mensahe mo ana dayon ng mga tao. Amen, pastor. Mo ni pastor nindot paminaw. Tinuod yun, mapasayloon. Amen, pastor. Maingon ang pastor, ang Ginoo na to nga gialagaran mapasayloon. Ang Ginoo nga tong gialagaran mahigugmaon. Ang Ginoo nga tong gialagaran andam sa pagdawat o kapasayloan. Pasayloon ka. Anak gyud mga tao. Amen, pastor. Amen. Salamat sa pulong sa Ginoo. Pero, maingon na gani ang pastor, lakaw og ayaw na pagpakasala. Unsay tubag, kasagaran? Pastor, nobody is perfect. Makasala gyud ang tao kay tao ra ta. Usaba mo, inana ang iyong nakatunan? Usaba mo, nga inana ang iyong sinultihan? Ambot lang ninyo. Kamuray mo atubang og ang Ginoo. Sa panahon nga matubang mo, lain sad ang ako panahon. Kay mo atubang ko sa hukmanan sa Dios nga ako og ang Ginoo og ang atong Ginoo sa Kristo ra. Ako mga kaigsuonan, kinsa manggug ko nga dapat kinsa manggug ko muwali ninyo. Tulog naman ko. Pero dili ko ka balibad kay tawag sa Ginoo nga ihatod nako ang iyang mensahe. Kay nagtuo ko nga ang mensahe sa Ginoo dili makawang. Dili makawang ang mensahe sa Dios. Munang eksamino nato kanuna itong kaugalingon. Dili kay atong relihiyon. Eksamino nato ang ato ang kasing-kasing. Maubitaw na naay panahon si David miingon siya nga susiha ang akong kasing-kasing o God. Hatagi akog bag-o ug masinugtanong espiritu. Mao ba ni atong tinguha og pangandoy sa atong pagpangalaga nining katapusang mga adlaw? Or
kanunay ratangan, kanunay ratang na iyon, Lord, tagai ko anak, Lord. Lord, paadto ako adito, Lord, duta to lugar, Lord. Lord, panalangini ko ani, Lord, tagbo ako ani, Lord. Mga igsoon, wala pa sa punto nga makadungog ta sa muingon ang Ginoo nga paghilom nak, patuga-tuga, pataka na lang kag pangayo. Ang pinaka nindot nga angay natong pangayoon, mga butang espirituhanon. Kay ang mga butang espirituhanon, mga butang langit nun, didto biya ta mo paingon. Mga butang sa kalibutan ato rang biyaan og talikdan. Og kini way kapuslanan kay ato rang biyaan og dili nato madala bisan gani sa lumnganan. Munang kung unsa may naa nato ato ning gamiton, mapataas siya. Unsa may naa nato ato ning gamiton, maalagaran siya. Unsa may naa nato ato ning gamiton sa pagbuhat sa paagi nga siya mapasidunggan. Sa panahon nga maunay atong paningkamutan, ikaw iyagayong pagagantihan. Pagagantihan ta mga kaigsuonan. Matod pa ni Gingging Simfron amin, dako kaayo og pasalamat sa Ginoo nga gidala ko diri sa imong programa, pastor. Ang pulong mo kinabuhi ko mausab jud ang dagan sa pagkatao. Ikaw jud pas ang gigamit sa Ginoo para sa tanan. Aduna pay kabaguhan. Salamat, pastor. I-bless ka ni Lord tungod sa imong pagkamatinud-anon. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi o sa imong kinabuhi, Sister Gingging. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo. Akong gipasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo, sa iyang paghatag kusog, paghatag og kabag-uhan sa matag usa nga mingsunod ni ining atong programa. Akong tinguha mga kaigsunan, mao ang paghatod sa mensahe nga mo'y gikinahanglan sa matag usa ni ining atong kapanahonan. Kay ang atong kapanahonan karon nagkalanraskas ra ng mga mensahe. Grabe. Grabe gyud. Grabe na. Moyong kong grabe na. Na naman ta sa finishing line. Sa mga mensahe karon imo nang masabtan. Sa mga magwawali karon sa ato ang kapanahonan, masabot na nimo ang gipadayag sa atong Ginoo diha sa balaang kasulatan. Ayaw kalimot, minaw gani kag pulong sa Ginoo, musimba gani ka sa Ginoo, kinahanglan imti ta. Andam tang kana bitang daw sama ta sa baso ba nga way unod. Nga makadawat yun ta og kanang bag-ong tubig. Atong hinumduman ang pulong sa Dios tubig. Mo bitaw na ay kanta mga kaigsuonan nga naghisgot og tubig ka. Manay mga awit mga kaigsuonan nga naghisgot og kanang kahimtang kinaiyahan sa Dios nga atong gilagaran. Mga pulong o mga mensahe nga gibilin sa atong Ginoo. Mga igsuon, ang giingon sa Biblia, kinsa man kahaang makainom. Ako na yung tagaag panahon. Aglihiyo Diyos ang tubod sa tubig o iparagayday ang buhing mong tubig, ang tubig sa kinabuhi iparagayday sa akong kasing-kasing. Aglihiyo Diyos ang tubod sa tubig. Si Arlene, salamat sa pulong, pastor. Na-feel na ko. Kagulanan. See you tomorrow. Asa ni kakulanan. Asa ni kakugulanan. Amin, salamat sa kanunay nga pagtudlo, pastor.
dalaygon na ang Dios na maoy naghatag og mensahe nga angay nato makatunan isip kinabuhi Kristohan. Sa buhi mong Si Lolita Amis, thank you Jesus. Salamat Pastor sa matuoran nga imo ang gipatinaw sa matag usa. Salamat sa pulong Pastor na feel nako tubig ka sa kinabuhi ko. Uinom ako nagbawa ako. Ayaw kalimot, muduol ka sa Ginoo kinahanglan wa tay gisalikan. Gawa sa iyang ngalan ug sa iyang mga pagtulungan. Ug sa dihang makadungog tagwali, mga mensahe diin mohatod ka nato sa kinabuhi nga iyang giandam alang kanato. Ayaw dayon intirtina ang kalibutan. Ayaw intirtina mga igsuon ang mga mensahe nga mo imusapaw sa mga pulong nga imo nang nadunggan. Hinumduman nimo ni siya. Tun-an mo kini adlaw ug gabi. Sa dihang gikan ka sa simbahan, gikan ka sa atong programa. Magmuni-muni ka. Kana bitaw, maguna-una kag mga butang nga gisaan ni Jesus. Ya, kana mga butang nga atong gikinahanglan sa kalibutan, atong gikinahanglan sa mga bayranan, sa mga bill, bayranan sa mga kanang bayranan sa balay o sa diha. Given naman na. Dili naman na angay kabalakan, given na siya. Dapat di ta malimot ana. Importante ikinabuhi ra gyud ang pamaagi. Sultihan ta mo mga kaigsunan. Kung ikinabuhi ra gyud ang pamaagi sa Ginoo, i-bless gyud ka. Dili tawo ang nagsaa, si Jesus ang ang Dios ang nagsulti ug gibilin sa Biblia. Ikatulo mga kaigsuonan aron mabatunan nato, maangkon nato, madawat nato, makatunan nato ang mayong balita. Ampingi, susiha ang mga nagwali. Susiha ang mga nagwali. Doktrina ba ni Jesus? Doktrina ba sa Dios? O doktrina sa karatula ang iwali? Pag doktrina ganis karatula, ayaw na paminaw. Dili na makaluwas nimo. Dili na mayong balita. Kung doktrina gani sa karatula, teaching na gani sa karatula, kanamo ingon kameray sakto, kameray maluwas, kameray nagsunod sa Biblia, libre ang tanan mo angkon, di ba? Libre ang tanan mo angkon. Kadaghan ng mga relihiyon karon nga ni angkon. Pero ato ron ang tan-aon. Inig atubang na sa katapusang hukmanan sa Dios. Atong oras mga kaigsunan alas 9:56 ako ray paybalo ugma. Kung dili na ko maapsan, dili ko mag-live buntag, pero mag-live ko gabi. Pinaagi ko'y lakaw ugma. Nga akong ipasalamatan ng Dios nga nagtagbo sa unsa may mga gikinahanglan sa lakaw nga para pangandam sa ato ang biyahing Negros. Mubiyahe mi 27, 28, 29 hangtod na 1, 2, 3 sa April. Wa ko kabalo kung hangtod ra ba 5 ka adlaw, 4 ka adlaw, 6 ka adlaw. Ang amo ra gyud nga akong gipray, Lord gamit kami.
Gamita ko nga asawa, gamita ko mga anak, o gamita ko mga kaigsuonan nga nakakat-on sa mga pagtulunan sa balaang kasulatan. Dapat kitang mga tao, mga kaigsuonan, magtuon gayod sa balaang kasulatan. Pagtuon nga sa paagi nga na kanang makakaton ka. Ayaw pagtuon nga kanang para naara kay ikap depensa. Para maayong balita ang madawat, mabatunan o maangkon, makatunan. Paminawa ang mga doktrina nga gikan gyud sa Dios. Doktrina mahitungod sa kaluwasan, paminawa ang gikan sa Ginoo. Ayaw mo paminaw anang doktrina sa karatula. Kating daghana na karon. Dili na mooy mo atubang nato, dili na maoy mo tabang nato sa panahon nga mo atubang nata sa hukmanan sa Dios. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin dunay dugay na pod ka magwawali Pastor Gideon kay 5 man adlaw sa imong adtuan lugar. Mangita ra gyud ko pamaagi Sister Nars Boyan kon makabalik makawali ko didto, ibinto ako didto. Kay mugikan mi 27 Thanksgiving 28, dayong 29, 30, 31. Kani siya nga mga lugar, kini siya mga adlaw, wa ko kabalo kung mo pauli bako ani para ihatod akong pamilya. Kay ang krusada pizza 1, pizza 2, pizza 3 pa man sa April. Pero ako pa ni siyang gihikay kay wa pa mi kakuha anig permit. Lamang maunay mga adlaw nga amo ang gihisgutan, maunay amo ang gitinguha o gipangayo nga mao'y ihatag sa Ginoo. Lamang kinahanglan man gyud pud mi mukuha og permit sa syudad o sa lungsod o diha sa barangay. Labi na gyud sa area nga dili isad kanang angay kakumpiyansahan tungod kay naasay mga hulungiho nga dili sad maayo nga lugar o dapit. Unang kinahanglan na ami mga ID, kinahanglan na ami mga ikapakita kay dunay mga dapit gyud ibin sa ubang mga lugar nga naay mga ampinganan nga dapit. Nasukit-sukiton ka gani ang pastor nga kanang akong estudyante sa una sa first batch basic pastoral nga karon nagdumala mga simbahan. Pag abot niya sa amo ang lungsod, gisukit-sukit sa 3 ka tawo. Ki-interview siya maayo kung asa siya paingon, kinsa iyang atuan o sa iyang tuyo. O 3 ka tawo sad ang gipos kaganina sa laing barangay diri sa among lungsod nga nagsuroy-suroy nga wala ihil-i. Una nga ampinganan, mayo gani kay nakadala siya og pastor ID na may license jud ang mga pastor. Salamat po sa Ginoo nga ang iyang gidala mga wali kanunay yang gipakita, sir, nawang ako ang notebook puno nagwali niya ning salot daw kuno niya. Salamat sa Ginoo. I-action ko sa kabalaka kay basi kunog tagapikas. Kay gisulat dito imbis pastor yang ngalan, ang gisulat dito commander unya yang ngalan. Una nga sa mga lakaw sa mensahe sa Dios, kinahanglan gyud og mga pagampo. Ako gidasig ang matag usa nga padayon ninyong dadon ang inyong mga pastor, ang inyong mga magtutudlo sa inyo usab nga mga pag-ampo. Mag-inampo ay ta kanunay kay dias pag-inampo ay dili gyud ta pakyason sa Ginoo.
Mao ni awit mga kaigsunan, gibati kong kauhaw, kinahanglan uhaw ka, kinahanglan nga imtig yun ta sa mga minsay sa Dios. Gikan nas Buya, gikan ni Raquel Lopez, God bless everyone na minaw sa wali ni Pastor Gideon. Salamat Pastor sa pulong imong gipaapat-pat nga ri kanamo. Wala ko dayon mo biya sa Roma Kapitulo 1 kay daghan nga gipadayag ang Dios. Dunay pananawon nga gipadayag ang Ginoo nga kinahanglan ako nga pamalandungan at taas-taas. Kinahanglan ako ng pamalandungan. Kay unsa gyoy mensahe niini. Ug ako nagtuo nga ihatag ni. Dunay nangutanan ako mga kaigsunan, ako ning i-share mga kaigsunan. Dunay nangutanan ako kanang ingon siya nga, Pastor, unsa may buot ipasabot aning akong damgo? Ingon ko nga, sige isaysay ang imong damgo. Ingon siya nga, mao ni akong damgo ug mao po ni damgo sa akong asawa. Ni adto kuno sila og usa ka lugar nga daghan kuno og kanang balay. Unya duna kunoy duha ka lawak nga wala pa mahuman ug duna poy usa ka lawak nga ang usa ka lawak human na. Unya ang duha ka lawak ila kuno ng abangan. Unya ingon kuno siya nga giingnan kuno niya ang tag-iyas balay. Giingnan kuno niya nga kining lawaka ako ning abangan pero dili mamidinhi mo puyo. Amo raning pagasusihon. Ingon siya nga unsa may mensahe nga gipaabot o gipasabot ani Pastor Gideon. Ni ari siya aron pangonsulta sad sa mao nga damgo niya og damgo siyang asawa. Ako sang giingnan nga samtang naminaw ko sa imuhang mensahe, samtang naminaw ko sa inyong damgo, ang gipakita sa Ginoo dili na lawak or kanang literal nga lawak or literal nga balay. Ang hisgutan diha yuta. Piyalan mo sa Ginoo yuta. Wa ko kabalog wala gipakita sa imong damgo nga para asa, pero sa ako ang sa ako nakita sa imong damgo nga kanang yuta dili ninyo na puy-an kun dili inyo ra ng dumdumon. Kay matud pa sa iyang damgo nga dili lang kuno ilara kunong abangan unya dili ra kuno nila puy-an, ilara kunong pagasusihon. Ang ipakita mga kaigsunan yuta. Tinuod gyud gitanyagan sila og usa ka hektaryang yuta. Ang usa wa pay katubhan. Gitanyagan kay iprinda. Iyang giprinda, ay iyang gidawat og prinda. Ang usang yuta nanay tubo. Unya gitanyag po niya. Siyempre layo rang mga yuta, iyang dum sa Pastor Gideon. Salamat kaayo. Ipadala gyud kas Ginoo. Muna nga salamat sa Ginoo sa kanabitaw mga mensahe sa damgo. Wala man na moabot sa imuha. Na wala ray kapuslanan. Niabot na kay naay kapuslanan. Nanginahanglan ka. Muna kung naamoy mga mensahe, pananawon nga inyong makitaan madunggan o mga damgo nga moabot sa inyong kaugalingon nga kinabuhi. Kung wala ninyo masabi, pwede ra gyud kaayo ninyo ipangutana sa mga tao nga dunay kasing-kasing nga gigamit sa Ginoo sa hatag katinawan sa mensahe nga miabot sa inyong kinabuhi. Amping mo kanunay pastor, na mo kanunay sa among mga pag-ampo. Salamat kaayo November 26. Salamat kaayo sa imuhang prayer. Dalaygon ang Dios sa matagusa. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsunan ato rin ipadayon
sa sunod nato nga live. Kung doon na magyud mo yung mga pangutana, pwede ra gyud nako na akong basahon. Pwede ra gyud kay nang ako ang mataga ang pagtagad. Kana kung ang akong pagtagad makakuha mo kaayuhan. Pero kung dili mo makakuha kaayuhan, dili usab ko nako na. Tagdon, di sad nako na tupakon. Na akay messenger pastor gikan ni Ruth Suson. Na ako'y messenger sister Ruth. Ang ako ang messenger kanang Gideon Candelario. Mao ni ako ang Candelario. Kunya mao ni ang profile nako kanang i-search nimo sa Gideon Candelario, doon naman duha na kangalan kay di naman ako mapapas tong usa kay nalimot ko sa kuan ato. Dili Candelaro, Gideon Candelario. Mao ni ang ako ang messenger. Gideon Candelario. Nya ang profile sa ana, in-search nimo sa akong ngalan, Gideon Candelario, ang profile ana kana bitong recording studio ug ang kuan profile usa FM station. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, mag kuan sa ko, kanta sa ko, mo kanta sa ko para ato ang pag pamulag-bulagay ining ato ang programa. Niya mo kan ako asang tan-awon day ko nga wa pa man day ko kaandam og wire kay nga akong wire god sa gitara ako gipadala dito sa keyboard og sa ako ang gadget kay gipahulaman ako akong gadget, gipahulaman sa nako ang ato ang record, ang ato ang keyboard mo gamiton sa mga musician. Matud pa ni ni Gina Kamahalan, sukad-sukad pastor, ikaw ra gyud ang nakahubad sa akong damgo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga ikaw ang gigamit sa Ginoo. Actually, dili gyud ako, kundili ang balang espiritu nga nagapamuhat sa atong programa. Nakapanglihok ang balang espiritu sa atong panaguban. Kay walay laing gipataas din dili ako, kundili ang Ginoo. Sa tubig mo bubuhi ako karong Ginoo, walay laing makatabaw o Diyos ikaw, bala ang espiritu, tubig ka. Awit nga itong nahimo dire sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, Halad Kinabuhi. Pwede rin yun ninyong i-search sa YouTube ang ato ang mga awit, Halad Kinabuhi. Mag-ambot ta. Amahan amo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mo'y naghatod kanunay mga mensahe, din aron kami makabantay, aron kami o Dios masayod ug makapangandam sa kanunay sa umalabot pang mga adlaw panahon nga imong idugang sa among kinabuhi. Nagpasalamat kami nga padayon mo kaming giyahan ug kanunay kang naguna kanunay sa amo ang pagpuyo sa kalibutan. Amahan, salamat o Dios sa imong walay hunong nimo pag-atiman sa matag usa namo ang kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagmahal sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagkamahigugmaon, pagkamaluluyon. Diin kanunay namong nasinatian ang imong mga pulong pagtulunan nga nagpabati nga kami kanunay imong giatiman. Padayon mo kaming gi-bless Ginoo sa mga pulong mga mensahe, diin kanunay nakakat-on kami kung unsaon paggamit ang among kinabuhi ug ang tanang butang nga gipial nimo niini. Padayon mo kaming giproteksyonan o giubanan o gilig-on o gidasig sa pagpadayon sa pagbuhat sa mga bulaton sa pag-alagad namo kanimo. Amahan, among gipangayo na usab ang imong pagproteksyon o pagpabantay sa akong mga igsuonan ug sa akong mga kaigsuonan nga naapas trabaho karon. Padayon ka magalig-on, magapanalangin kanila. Padayon mo sila nga lipayon at tagag kalinaw
ug labos sa tanan kadasig kaisog sa pagkinabuhi sa imong mga pulong pagtulunan nga among nakatunan niining among programa nga gikan kanimo. Salamat o Dios sa imuhang pagpadayon sa pagtagbo sa mga panginahanglan, even Lord sa amo ang pagpadayon sa pagpangandam sa pagtukod o pagpabarog sa FM station Ginoo. Padayon ka magapanalangin, padayon ka o Dios magagiya. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagana. Mga pagdaig pagpasalamat diha lamang kanimo ang tanan dungog himaya in Jesus name. Amen ug amen. Sa ministry mga kaigsoon daghan ka gikinahanglan. Gani diri sa ato ang programa nangandoy gyud ang akong asawa nga makakuha mi og kanang kaugalingong wifi kay nagbayad ta og voucher tag 500 ang usa, tulo ka voucher ang ako ang gipalit taga bulan plus sa kuryente mga kaigsuonan. Naglisod mi og kanang inat kay kinahanglan man tulo ka cellphone akong gamiton at tulo ka voucher, usa sa computer, usa sa ato ang live ug usa sa akong monitor. Unya ako ang tinguha nga natay kaugalingong wifi mga kaigsuonan kay gamay ra ang magasto, gamay ra ang mabinulan lamang muna amo ang giinat-inat sa akong asawa. Nag-adjust yun may mga kaigsuonan tungod kay maunay gikinahanglan sa natong buhaton nga mahimot tang kapiyalan, mahimot tang kanang kasaligan sa unsa may giandam nga pangapanalangin sa atong Dios nga atong gilagaran. Dapat kung doon na may mga even sa inyong kinabuhi mga kaigsuonan sa mga bulhatog mga ministry, dapat kaantigutang mo manage. Muna nga sa kinabuhing Kristohanon kinahanglan pag mamalanong ta kanunay kung unsaon nato pag-manage ang tanang butang, tanang panahon, tanang oras, even ang tanan nga gihatag gipil sa Dios atong kagalingon. Pamalandungan nato kanunay. Kay dihas pagpamalandong makakatunta ug mahimo tang angayan takos sa mga panalangin nga giandam sa Dios nga atong gilagaran. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, manalmilit nako kini inyong igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko,
Mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan